Good morning. Di ba saba kayang pigeon daw? Kasi nga pati. Very nice. Kinay. Kinigawa si Haring Araw. Saan na? Uy, anong ginagawa mo dyan? Umayos ka. Pwede na lumabli. Diba saba ka? Abi ko nag-rally. Yesterday, abi dyan ako nag-rally. Huwag ko katulog. Wait. Tell my husband what's that sound. Yun siya. Pigeon daw. Manok at first. He said chicken. Chicken. Daghan sa mag-chicken sa mga. Pero ang tingog kay di man I don't know. Di ko copy sa tingog jud. Ambot lang. Hindi pa minaw. Pero okay na. At least karon di kay siya saba. Di kay siya duol na ko. Nakatug in town ko. Thanks God. Good morning. Ay, dagan pa di kay kog hinay-hay. Say, hinay-hay. I think someone gonna deliver the food. Oh, ayun, di ba? Nakuyawa na sad ko. Stop ug 1 second akong heartbeat. Ka-OA ba? Abot sa tag mga pila ka minutes din kuha ko na to. Or we can check my hand nga nagkuha na siya. Dugay kay mamata pero ni abot nang ni sa kuan sa kanang sa pagkaon. Dali makabarog oy. Pabot ka dito ha. As you notice, dili na jud ko mag-English jud. Na jud sagol nga Bisaya. Grabe pa lang. Feel na kay Tadiri. Ito. Bulol sa ko mag-English. Nag-practice ra ko guys. Pasagdi ko. Ang pagbuot ang. Kinyawan. Starring ka itong Quaker Oats dira dapita. Gikan pa ng Filipina zay. Dumaya dito sa Taiwan. Yawa na inom. Kaya way gatas. Isagol. Paabot. Kalag mahuman ko dari. Mahurot ko na ako Quaker Oats. So, stop na tag-chika. Kuha na nato atong kuan. Breakfast. For a while, ha? Ay, hello. Kuyawa na ako. Timing. At least nakita na nila ako. Kaya yesterday breakfast and lunch day nagpabaga ta day dugay kita nagkuha sa tong pagkaon. Twice ki bell ang door. Diba? Abi pa lang kuan kita kanang VIP. Day ito pupong gikuha pagkaon. Buhi pa ning nasa ilaw. Ay simba ko sad. Buhi pa tao naghinawa pa. Laban ta din ang dapita. I like this mask. Kay humot siya. Ikaning mapalit na to nga mask sa Shopee or asa ni tag 50 ra. Pero magbaho. Scary. Ito, kabantay ko munang gibili na ko ang gipalit na mo nga kuan. Gipalit na mo nga face mask. Barato kayo. Ang katusang itom ang color, akong sister nagpalit. Barato ra sad siguro to. Mutong naghan kay balhibo. Na malhibo siya zay. Lagi bili na ko eh. Ano ko gida. And this one is Harry's
face mask butang ni sa car. Kiko. May batasan. Bitaw, that's why every time I take off my mask, padong na ilabay. Heya! Fresh na to din dapita. Saba. Manaday ko eat sa kong kuan. Manawagaon sa kong paniud to, which is lugaw. Wala na ko ikaw nilang bento today. Yung gihatag nga lunch. Sakit na gid kaya akong tutunan si kinaon ugahi ay also nag-video call mi ganiha relating my lunch. Nag-video call mi ganiha sa akong family. And gipadalhan na sa kog ayuda lami kay Zay. Lami kay tag kinabuhi diri. Battle diri. Sagi. Hinasli up diri bitch. Durante po. So cute uy. Kuon singan ani. Ukok sa inchik. Bitaw. One by one, I will tell you kung sa'yo na diri. Na natong panihapon. Tina. Kani kayang. Saan siya? Lugaw. Nga akong gi-request. Kay sakit siya akong tutunan ikaw nugahi. So, naglugaw na lang ko. Hindi siya ma-open zay. Lugaw. And saan siya eh? Fishbowl. And then karon they send this one. Pork chop again. And have a bamboo shoots. The pechay. And then the adobo tofu. Something like that. While watching ayun. Cartoon. Balit bata. Hihi. Good morning. Nakatugjud ko gabi after naman mag-video ko sa akong family. Nag-charge mong ko mo. Ngaling-lingaw. Wag ganun ako mungurot akong dinner. Ang lugaw, ang ayuda diri sa hotel. Another labay na sa mga food. Noong TV ay sigira giyaw-yaw. Nabuntagan na si giyaw-yaw. Sige. That's it for today. Bye-bye.